Hello everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo ni ang sumpay sa atong drama. Dili ko gwapo, tutuki lang. Manang, muulit na lang ko, Manang. Imong biyaan si Chris? Muuna lang ko. Sige, bye. Morning. Morning. Hala, ikaw? Agi lang ko, Mario na ko si Babes. Away batasan. May diretso lang og sulod. Di ra ba gusto makakita si Miss Babes kaniya? Agoy. Sir! Sir! Sir, kadiyot lang ko, sir. Ayaw na pagdiretso, sir. Sir. Kay! Kapilaw ka noon, ha? Sir, ayaw, anak, sir. Dabihasan ni mo, sir. Uy, babae mo na, pasakitan na ni mo. Apila ba ikaw dumbuya ka? Laban ka? Ang, di ko mulaban. Abusan mo ng imo, sir. Okay, labot. Ayun pag-apilapin. Ikihata ka! Ikihata ka! Ay, Ikihata ka! Kaya bisa ka sa, tumangon ka. Dauban tarogay, palina ka sa akong kamanggahan mo. Ayaw, sir. Uy, ayaw, anak, sir. Batia na, sir. Uy, isog mo lang kasi di mo sukol ni mo. Uy, saan? Saan mo, palit ka? Palit pa ka, kini. Ha? Sugas ng paros mo, eh. Ano yan, usaman? Gusto ka? Usapati ka? Kini. Tama na, sir. May bigonik. Kamot. Tama na, sir. Oh. Sige ka lang, ha? Mga Franco? babae, pasakitan ni mo. Niya. Usaman. Gusto ka? Gusto ka nga ikaw may ako pasakitan? Gusto ka ba? Napasakitan ako ni mo, sir. Basuan ako ni mo. Giyabaan ko ni mo sabaw sa linarang. Kita ka ng dagway na ko. Oya. Yapunaan pag mo karon. Usaman. Bida, duguna ng dagway ni mo, sir. Ginot mo lang kang pobre. Kung kamo ang mahimong papag sa tuyo, do. Okay, babag maga. Apil ka. Kini. Pa! Hala! Ayaw, sir, oy! Uyang mo di ka, sir. Iswipal na ako yung duha ka tiil. Hagba man ka. Animal na eh. Patyo na ka. Gusto ka ni? Oh, ayaw, sir. Ayaw, sir. Bawa tumbuya ka. Basi ikaw ron ang unamuanga ka. Ha? Hala, oy! Tapa! Hilom! Malangin, day. Ang sinita mo? Miss! Imong uyab, day! Nay! JC, unsa na, ha? Unsa na? Ang gaw ni mga tawa na. Gipugnan ko nila nga dili makikita ni mo. JC, ako yung instruction sa akong mga tao nga way pasudlon kung way pagtugot nako. Babe, sa kuni. Nagtiun pa kag armas nga to nila, ha? Sorry. Sobrang hambog ni mo, sir. Isang mga babae, tamparos ni mo. Ano ni? Unsa ito buha? Ano? Ay, pistola! Help! Help, pistola! Hilom! Gusto ka lungagan ko ng agtang mo? Ha? JC, patuon ako. Tumanggani, miss. Sir, butang ng armas ni mo. Sports lang. Mau ba? Yaman tra. Hagit ko ni mo. Sport, ha? Okay. Butang ko ni. Niya. Oh. Butang ko na nga akong armas. Mayo. Ang bugiro, ang gini mo, sir. Uy. Gusto ka? Usapan ka? Ha? JC, unsa ba? Babes, okay na ni mo? Ida, tuwaan lang. Paring lang eh. Dagganin mong sultido. Kinip! Sukol, Franco! Pre, Sana? ngalit ka ha? Kalitan mo ko ni mo. Franco, pagbantay taon, oy! Yap! Stop! Kiniay ko! Anak! Oh, Parang itong manok. ko man ka. Sana. Pilo naman yung magusok lang eh. Niya ba pa! Yes! Knockdown! Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Malay mo na kung si Ryan Garcia nga naigus-kusog na. Himal ka, Franco. Yap! Second knockdown! Tinggo lang yabi. Gapo ka. Ako armas! Karon, di ana na ako ang akong armas na gunita na pagpalig. Mao ni mo tapos imong kinabuhi, Franco. Ha? Ayaw, JC! Ay, bababag, babes! Dili mahimo ngayon mo ng buhaton ka, Franco. Laban ka na! Gihimo ko lang ni aron dili na mo dako pang problema, JC. Pero, ibaw nga, usaro. Patrol ka na. Polis? Nanang mga pulis na akong gitawgan!
Shit! Sorry, Miss Babes. Ni-responde lang mi sa alarma. Gamay lang nga problema, sir. Pero okay ra. Managkaila rami dire. Gamay ang diferensya. Di lang gamay ang diferensya pag panamparaw sa babae, miss. Og ikaw ang nagtaparaw sa babae, sir? Kuan, kining. Kuan, sir. Kining. Mapriso gikay ni, sir. Kung hugot mo reklamo ang biktima. Kuan lang ni. Kining, sir. Okay na ni. Iluto na ni namo, sir. Wala ang kining bang kamera ka ni Prinsya. Wala magkasinop tayo. Pero mahusay rin ni namo, sir. Mahusay rin ni. Mahusay rin ni. Abuso yun ang imo, sir. O niya, mausay ra ni. Sir, dadon lang ka na mo sa presinto. Unsa? Og ikaw ni tawag, ikaw mang reklamante, kuhig lang mo sa presinto. O, sir. Na problema na hinuon. Apil ka din kitang paros ni JC, Andy? Oh, Miss Babes. Ala niyo. Oh, mayo lang gani kay wa niya makablit ang iyang armas. Di ko nakablit ba to? Patay ka na yun, may lala, Franco. Hindi pa siguro oras ng mga matay ta. Nisamot ang imong kahimtang, Franco. Kaya may pasok pa ka, nagkadugo pang imong ilong ug bang. Ay, gonis ko mo. Murag wa man ka maigo sa baog ilong sa dihang nasukmagan ka ni JC. Ang Diba? bitaw, pero lain ni kaiguan eh. Ha? Oh? Lain mo nakaigo? Kisa may nakaigo, ana? Sumbong tingali ning buang ay. Bitaw, Kinsa? nadus mo ko sa ligi ba? Nya, hinungdan nga, nagkadugo tao na kong ilong ug baba. Grabe ha, good. Hawa mo yung kablakan na eh. Kimuli na ko kay Murag. Malas ko nung adlaw da. Okay ra, muli ko, Miss Babes. Okay ra ko. Sige, rin ako ha. Hindi ulit na taon siya. Sige, biyaan sa tamo ha. Niag pa si Andy kang Franco. Hintay ko sa bunog da. Part! Oh, uy Part, agpas man ka. Sorry kayo, part. Kamauri ka mag-sorry? Part, Andy? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.